sa kaawit. From way back when, every note. Kumusta kanyang tanan nga maghatag og kinabuhi ning akong sugiranon? Ako si Annie, taga Nuknukan Island. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kanag-uluhan. I remember the boy. Some years ago, I recall the boy I used to know. And although the melody lives on, the memories of the boy are all but gone. And while the song still brings a searching glow, and the words still sing of love, I know it isn't quite the way it was before. I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. The promises we made seem easier then, as if we knew our love would never end. But seasons change and time erases the tree as swiftly as the river disappear. So while the song still brings that searching glow, and the words still sing of love, I know it isn't quite the way it was before. I remember the boy, but I don't remember the feeling. I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon may kining usa ka babae nga taga Nuknukan Island. Ang ato magkatampo nagdasangan nga ani. Lin, para inyo ning duha. Uy, usta man ni boy? Wow, sweet. Samot ka sweet kay apel di ay ko. Thank you, ha. Best friend ko akong uyab. Mura ba yung magbuwag eh? Sige man muksikip. Mura ka mo naman hinuuy-uyab. Nagselos ka, ha? Di ka palang babae ay. Palag na gyud ko ba? Sure ka? Nagselos ka ni Lynn? Kumidya ra tong ako eh. Kumidya dang tinuod. Kalain. Di na kumuduol ni mo, ani, uy. Magselos mo di anis boy na ako para ni mo. Best, ay pagtuwa ng boy. For sure, di kumidyahan ka ra ini niya. Gusto ba kita isuot ining plastic imong daba? Wa pa man lagi ka mag-ilis. Di ba birthday party man ron ni boy? Grabe gud akong dysmenorrhea. Hindi ko makaparog tungod sa kasakit sa akong puson. Unya, dili na natubutang mo sa party sa imong uyab. Tampungi lang, please, best. Nanawag na ko niya kaniha. Ako na siyang ipasapot. Nga di ko makatambong. Di ko na ko kaya mo parog. Oh, kumao lang dili ka mo adto. Dili na lang sad ko, uy. Dili mahimo. Nipasalig ko ni Boy nga mo atugid ka. Motambong ka. Hala,
Lain. Kamu ko'y uyab. Unya, best friend ako nimo. Unya, ako na hinuin mo adto. Bes, please. Mauganin ang gusto kong muadto ka, aron imo siyang maamaman. Nagkakita ka magis akong sitwasyon, di ba? Luya kay ko. Di ko na ko kayang mulakaw. Hi. Sige na lang, uy. Dili pa lang ta ka best friend ay. Di ko maadto ba? Thank you, ha. Ug niara sa turang akong gift para niya. So, tingin lang siya. Nga love kaayo na ko siya. Boy, kadiyot lang. May klase pa ko. May mo ba? Ay, guniti ang ko. Naibaw ko sa imong schedule. Break time ro nimo. Gini kay likhayan na pa ko nimo. Nahiubos ka pa di gihapon ako hangtod ron. Tungod kay wa ko makatambong sa imong birthday party. Nahibaw ko naman di ay. Mangutan na kapag yun. May mo ba? Buhi inang akong kamot. Kundi ka gustong iwakli ko na. O mauwawan ka lang. Boy, sakit kay akong dugan, Bes. Ani, mahimo ba? Ayaw paghirap din sa kantin. Isat kayo mga estudyante, oh. Dili ka mauwaw. Gitanong-aw ka sa uban, oh. I don't care. Dili ko kapungan ang akong kaugalingon. Gisakitan kay ko sa pagbaliwa na ako ni Boy. Bes, Dili ka nga. May lain na siyang babae nga nakitaan po ni nako. Nga dili na siya nako. Bes, diligid ko makatubag mahitungod, ana. Nagduda ko. Lain ang giasa ko gunahuna. Nagduda ko nga may lain na siyang gikalingawan. Bes, ay, nilakaw man si Lynn. Nilakaw? Asa man ko nun siya paingon, tita? Ay, wa ko mahibaw. Abi maganin ako kamo ang nagkuyog. Oh, wa man. Ako bitaw siyang gitext nga makipanglakaw ko. Wa masab siya mo reply. Mao nila silang ko din sa inyo. Mga usa na ka oras ang nakalabay gikan sa iyang paglakaw. Mao ba? Wasag to siya magsulti nako kung asa siya paingon. Ay, tuod, maayo kay niya ka. Maipangutan ako nimo. May tungod sa unsa ka na, tita. May naibawaan ka na ba nga may nangulitaw na kang Lynn dito sa inyong tunghaan? Ay, wa man ko makabantay, tita. Wa sa siya gisulti na ako. Wa siya gi-open. Nahibuong manggod ko. Halos dili naman lang gud ibuwag siyang kilid ang iyang cellphone. Nagsige na lagtingog. Di kyud mahilom ng iyang cellphone. Unya ra ba akong mabantayan nga mura siyang mukilig. Oh, obserbare ko no be, best friend man gyud mo. Di para ba ko mosugot nga mosuod na siya ni anang uyab-uyab? Tita. Diyan ka man di ay kagahapon. Dito ko sa inyo. O di awa ka dito. Kuan, may gipalit kong libro. Ni-text ko nimo, wala gi ka mo reply. Ni-text ka? Oh, kuha malig ko makadawat. Ni-text manggod ko. Kadiyot ha. I-check na ko akong sent items. Oh. Oo. Niakid oh. Sent yun. Sorry, Bert, ha. Puno lang tingali akong inbox. Mau tingali nga. Wa na ko madawat ang mga messages. Mausad tingali. Ipang-erase ang old messages ni mo, oy. Maubitaw. Excuse ha, dinay na nawag ako ng tubagan. Nga na mo palayo ka man ka. Dili na lang tubaga. Ay, saba ka ayo, eh. Excuse ha. Hello? Kinsa man kayo nanawag nili? Ngayon sa di man siya gustong makapati. O masayod kung kinsay nanawag. Murag naglikay. Doon na kayo kita ko na ako ang akong best friend.
Saan naman sa'y tuyo mo? Kulit mo ka? Di na ko mangulit nimo. Promise. Kung dili ka na nako, sulti hilangot ko. Magbuwag ta sa maayong paagi. Dili kay mag-iningon-ini ka nako. Sakit ba ya nga mag-expect ko nga kita pa? Unya da ito, para nimo dili na daay kita. Nigawas na sa imong baba. Oh, Honestly, gusto na gid unta ko muprangka nimo. Ugalay nang naglisod ko kung saon ako pagsugod. Kadili ka masakitan. nga sa ato pa. Magbuwag na lang kidi ay ta. Gilitok mo na. Oh, I'm sorry. Pero wa na mo work out ang ato relasyon. Dili na ni guilty. Ug dili na ko happy. boy. Thank you sa imong pag-open. At least, nakaginhawa na ko. Buwag na ta. Sakit kay nga kong dukat. Mura kong mabuang nga magunahon na. Bes, mura kong gitamparo sa bakadagan. Nainsulto ko. Kababahay na kong dako. Ako mo ikipuwagan og laki. Bes, may kumpisal ko nimo. Ayaw lang kasuko na ko, ha? Please. Promise ko na nga dili ka masuko na ko. Kung ba isulti ka, sulti. Ayaw na pagdaghan ng sulti. Nanguyab na ako si Boy. Unsa? An old familiar strain from way back when. Every note. Mura ko gipupuan ng pugnaw kaing tubig. Ang way uwaw nga boy, nanguyab sa diay sa akong best friend unta. Nahimong unta, tungod kay ako bang nahipawan, nga nipatol sa diay ang akong best friend sa akong ex-boyfriend. Nga boyfriend pa unta nako ni atong higayuna. Siya diay ang third party. Sakit kaayo, nga gibuko-buko ko sa akong best friend. Ug gibati ko kalagot ni boy, nga gani hangtod karon, maglisod pa ko sa pagpasaylo kanila. Daghang salamat inyong magtatampo, Ani. The memories and the boy are all